And we have with us this morning ang Regional Director sa DICT, si Sir Frederick Amores. Good morning, Sir Amores, and welcome sa GMA Regional TV Live. Kindly greet all our kapuso. Good morning, Mai. Ug atong mga viewers sa GMA Regional TV Live, our kapuso viewers. No? So, thank you for the invitation to be here in the program this morning. Sir, una sa tanan, karong adlawa unta ang deadline sa SIM card registration apan gi-extend. Sir, di ba ni makapahatag ginunog kumpiyansa sa kadaghanan or sa katungwa pa makaparegister nga unya na lang sa kay naapay 90 days, taas-taas pa? We hope that dili ka na ang una-unaon sa tong publiko, no, na they will take the opportunity maka-register sila, dili sila ma-pressured nga karong adlaw gid sila magpa-register, pero hopefully they will do it as soon as possible, no. Dili huwaton nga maabot ang 90 days for the deadline kay kuana kanang mabitaw ang lugwayan para na ample time. So far, sir, pila namang gyud ang nakaparehistro na sa ilaha mga SIM cards? I don't have the regional details with me kay lisod pa na siya disaggregate kaya daghan mang SIM punta kibaw kung asa na locate, no. So na ay pwede man gipalit nimo sa Manila but gigamit diri. So even I think the telcos wala man anak nga data. National level lang, I think it was in the news earlier, ang total, if I recall correctly, the news article, mga pila to, mga 80%, 80 million or something. Just in the news item earlier. Sir, unsay effort karon sa DICT aron mas mapadaghan pa ang mga magparehistro? We work together with mga local governments. So I saw in the news ganito sa Talisay. All my provincial offices in the region, no, in Bohol, Tikihor, Negros Oriental, among offices nga ito na-asay mga initiatives for assistance, katong gusto magpa-assist sa DICT, magpa-register, they can come to the office, including here. Na in fact, currently sa among office na aming mga booths sa mga telco, nga gusto magpatabang ang mga citizens, pwede rin sa money. And of course, daghan man sang initiatives ang telco mismo, no, in some of their offices, and of course NTC, no, among partners sa ng agency, naasa sila initiatives to go around, especially in medyo far na areas to facilitate registration. Kasagaran, sir, sa kitong wala pag yun nakaparehistro, katong yun ng mga nakakipad pa or ga-rely lang sila sa data. So asa sila, sir, pwede makaduol? Kaya I understand, dili tanang mga cities ang adunay facilitated SIM registration. Well, in all our provincial offices in the region, naaman may mga staff, no, nga maka-assist regardless of whatever telco they have, no. O man ako instruction nga na mo bisita na mo. In fact, we have actually facilitated or helped, for example, in Cebu, the data was given by my staff na may mga 87 ka-individuals niya alto, 115 SIMs ang na-register. Sa Bohol, daghan-daghan, mga 264 ka SIM, niya 204 ka-individuals. Sa Sikihor, 258 ka SIMs, 205 individuals. Sa Negros Oriental, 56 ka SIMs, 38 individuals. Ako lang klarohon nga, kaning mo na niadto sa among office para magpa-assist. So, panina-appeal sa uban nga gipang-assist sa mga local governments, sa mga telco mismo in our area. Okay. Sir, speaking of facilitated SIM registration, unsay kasiguraduhan, sir, nga dili maabuso or kining mga information, mga pictures sa ID, dili magamit sa illegal nga kalihukan? In some other cities, na nakunoy uban ni volunteer nga motabang sa pagpa-register sa SIM. I think what I can advise our citizens is that kung matutag mga reputable yun nga mga facilitators, no? For example, the ICT itself. But if magpa-facilitate kang third parties, pwede man yun nga imong after mag-take ang picture, after magamit, nga ipa-delete nimo sa ilang device at kato mga picture i-take kang i-send, no? I think that's one work around it. Kay even kami diri sa office, nakasuway mi nga naagyoy mga kanang mga keypad pa ng phone, lisod yun na siya i-register. So, nami laing device nga pwede magamit para maka-register sila.
Sir, sa mga wala nakasugod sa programa, no, ato lang balikon, unsay mahitabo, sir, after 90 days? Di paghihapon sila makaparehistro? After 90 days, per law, ma-deactivate yun sila, no? So, they will lose all the katong mga services nga ilang gi-avail sa telco. And, pero, on the other hand, just to be candid also about it, naman may possibility, no, nga within X number of days, pwede mapa-reactivate. Register lang sila kay, or kung di na sila gusto silang number, palit sila bagong SIM, pa-register na. Sir, imong message ngadto sa at publiko, ilabi na katong wala pa nakaparehistro, Sir Rick. Yes, I think this is an opportunity, no, na manawagan ta nga katong wa pa naka-register, magpa-register na, no, dili waton ang deadline kay usahay mao ba niya atong mentality, layo pang deadline, di pa magpa-register. So I hope nga with this extension, we take this as an opportunity, no, nga makapa-register kita para all our SIM cards will not be deactivated, no, when the time comes, so that walay ma-inconvenience, no, as a result. Alright, daghang salamat, Sir Amores, ang Regional Director sa DICT. Thank you, Mai. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA